magandang hapon nitong tanan. Welcome back sa mga channel. Ay, Lixie Vlog. Sa karong adlaw guys, nakakita mo ko adjuhon dia. Bitaw mo nga may kuan guys, tambis kaya na may nahinog. Hala, wala gi pangwag malbiri ni Moret. Tew. Na malagi nang nahinog na. Nanungkit ka dari. Nanungkit ka dari no. Oh, be, imungan be. Sunday na ako. Ikaw tagatapok. Nanangig kang majuli wa. Apo ka biha, ha? Apo ka bisayan. Kwaon? Oo, wala sa butog tapok di ay. Ikaw gud. Ikaw. Asa? Tara. 4 ka book na. Ay 5. Uy, basig na. Pasan ka doon eh. At binilang mo pa talaga. Ouch. Excuse me. Ay! Pakita nila. Tara guys, guys. Tambi si Mama Julie ang mga pangkuha. Una-una. Darby. Mana? Ayaw. Hanapin mo siya. Hindi mo makita siya. Nara ba? Hindi na mauwi. Ilabag na. Ito pang isa na to. Disco na ugma guys sa Punta Cruz, Maribohok. Ila Tinorlina, magto na may ugma pohon. Disco na. Uray, napinog ko. Atang ibalik atang kamera guys. Are na po niya side. Awa. Tarabi. Out. Malikit po payong ba? Yes. Wala, di mo huwag ko sangkit. Paano nga? Good. Ay! Hawa lagi. Kunin mo na ang lahat sa akin. Tunabi kay mga apel at mga kuan. Kana. Dari lahat. Yun. Kuna guys kay kuan. Mga apel at mga gagmay pa. Ito yung mga buwak. Sara mong nakuha guys. Dara, agnaong skulot pangag. Hugasan sana ha kay nangahugra ba na. Dara ganggingan nga malbiri. Tuwang pakulos hinog di ay. Dara guys. Ouch! Sorry. Masud ka ma? Malbiri. Masud ka din ha ma? No.
Kakag panaksan ka, isad to panaksan to kuan. Di, akatong tambis, kaya hugasan kayo kaunta. Because I have to go to Wi-Fi yan. Hala, siyang ito ang tripod. Darito mo nakit ang tambis guys nga. Tulo ka buo ko ano pa ilain. Yung bunga pa sa kay Mito, aman mungag kay Mito. Di na ko kapasulabi ka tug vlog ugma puhon guys kay busy na ko kay maabot na sa Tinorlina agi kag Singapore. That's why hala ra daga nag lumboy na noon. Daga nagsambag ko Tang ijom. Guys, dagay bunga hinog na siguro na. Hugasan sa to ng tambis guys kay magkaon ni. Gitarang ni maghugas? Ano ra? Ano? Gitarang ni mo? Ari ta. Asa ka? Tambis ba ni? Bisig ko ang panikinog. Nagmanok dari guys. Pang sabungay. Dali, pagdali be. Kamay, chay mong kamot. Di man ka tambis pe. Kamay, chay mong kamot. Namamitirin mo kamot ang tambis. Nahugiro. Hindi man ko daw. Okay. Pangkaret. Marap. Tambis. Ikaw rin ka mao. Ano yung mga dagang kaso? Nagdaghan mo. Ang laban ag tuyab. Ito tiyab. Kung pasimuno sa kuwan. Hindi. Apa na balik. Te! Ang ginaunag harvest. Tambis, tali. Kisah ini jenis bisa. Hah? Menangis bisa kita? Na, priso ka kalani. Hindi mo sa kita. Wa. Kapriso, kapriso. Anda. Pero bay liso na. Matanong na, ma. Matanong kung magpugi ka. Pista na dari guys. Lumay ha? Kalubot sa 5. Huy, di magilak-ilak inikapit sa size ha? Ang paso? Na. Asa ang paso? Lower girl. Nga, kaawawang din sabi. Hindi ko mapakita ni mong tusangtod. O to gani mong batasan pud kaug nang imo ina mag-inarte na pud ka kaadyo.
Bahala na mong duhag, mapriso mo kay ibidaan na ba mo? Uli, Diyos, alis, kamurang duha. Uli, hindi tali siya kamurang duha dito. Yung mga lakaw, eh. Hintay mo, manglayas mo. Balik. Bakasyon. Manila. Ako dito. Ikaw magtinawan ka. Yun, ano mo, aywa? Ngunang ka. Ayan! Ano, speaker kay ko, Nani, susab ka sa. Lubog-lubog ba hapin? Ngatag na ginagunat. Na, mag-hapin. Ba't na pagka ha? Yes. Mahuli ka na nun. Mga manggul dito sa lit eh. No. Wa ito. Manadyo na. Ano ko anong lapit ay? Aman lagi. Pinungkit ko ng todo. Uy, rin. Itong mata. Uy, dito. Ha? Wah, kuno-kunan red na yun. Ayaw mo na ito. Tugman ko kasi mong papa, be. Ini ka nagluod kasi mong papa? Tapos daghag na. Mama puwet? Ang luod mo ka na, ha? Ano no. Ko siya? Tawag-tawag. Labog mo tawag kay di mo istorya ka lang. Pero umuin sa nagluod siya papadana ginang papad. Di na po na siya. Amo ba na po na? But di mo Di, mangluod na siya mayog na nagluod. Pero naugmak dusag na. ug na ana, di na po mo luod. Ndaw, ko na po luod na po. Tawag-tawag ila naman nagipod ng joke. Ug na amos mga lajo. Layo. Mami. Aron di siya ma luod. Di ba kung imong uban na sag na agmakdo? Imo na. So, suktan na mo lang uban hagna. Maybe. Adong kan iPod. Wala, balik na ko. Ila na ko kuha na nagbalik ila siniti. Football na ta. Ato tayo ka man mo pa. Bagal, siniti. Kita magluod pa. Di na. Magluod og di mo are. Kaya siya. Mo yung kaludan. Mo rin sa kaludan kuno guys, tug dis ay sa mo are jadi pag motawag. Trabaho man ko. Muli dia yapon. Ubay to. Jama ramon ka. Mga kaning are naman. Trabaho ko. Sa magpasaway pag ka, mag-uban mo. Hapit tagi mong birthday. Ubay kang birthday, Hindi ma. mo kakag Nike. Oo. Kaya nga cake basta di maghilak-hilak. Pero maghilak-hilak. Taga-arag cake sa kabaw. Go! Kabor mo tayo. Basta, na, kay buwan ba ko. Dali na ba sila pangitaon, karang kabaw nga. Karang Yaw. pangita sa kong kabaw Uy. nga. Pangita kong kabaw nga karang nay. Bago pang Bagungan nga libang. Unsang isaw, dag isang tais. Katong butangan natin nga green, papiruir. Nado! Moti, yung mga hup dyan, inig. Hup, moti yung mga butangan kandila. Kaya mong iingan at imong naong. O di ka magutos yung batasan nga mag-ingarte gihapon. Sinanag ginang inahan. Nakilak. Huwag ginahan, di mag-nakilak. Nga, nanta. Din ka magpulastik. Kamilaw. Din ka magpulastik. Lawag mong ginahan, dani. Butaan maka. Dog na mukha ito pagkakagiring. Nakilak ka pagkalit. Maybe sigering. Ado lagi pag pinastik lagi.
be. Nga lagi mong mama Maybe. maginarte ka. Maybe you're sugiring. No. Like your grandmother. Do you know who? Do you know grandmother? Kung lagi. Hala, magang panghag. Tignan nilabot kasi ang lingkuranan dito. Hala, ano ba ko ilain? Kuha sa itong ang iPhone of kuhan ba ka, JSB? Upan ko ma. Diyan dadaging cellphone ka. Pogi. Ay! Pogi ko ma ha. Wala, gihug na, laka na. Pag di nakigahug na, ano mo? Lahat. $10. Sa ulo, nagkaon ba? Sa yung bike, be? Nako. Iuli, pagdag, duha ka bravo. Thank you, Batsir, sa ta. Bye guys, marami mong vlog rong adlaw guys. Sa tanga mong vlog sunod na upload. Bye. Thank you for watching.